Hello guys, silang kuya na sila games. No, games ko no before sa ilahang exchange gift. So niya dire sila karon sa field kay magdula sila og sack race. Kuya, pagkuha ng sako. Mapil makakagsak race. Ang saan to? Saan gong? Ganahan na siya magbaybay yun. Gauna-una man, gauna-una.
Oh, kuya, sige na. Ikaw na, kuya dyan. Sige, sige, dali kay. Tuyok, tuyok. Asa naman ka ni tuyok? Sige, balik. Balik. Message relay na, message relay. Opat, kain niya, opat. Opat na, sige. Sige, opat. Pangita mo glaing linya. Spread, spread, Antoinette, Antoinette. Spread, Antoinette. Pila ka buhok man eh. So, oh, tag 6 ma'am, sakto. Okay. Sino maayok? O say ko ano na? Oh, ikaw masari. Ha? Be, sige, sayaw. Ah. Kuya, paminaw mayo. Mama, pinto. Where is this chicken atay? Dere. Start. Ah. Osa imo. Merry Christmas to the graceful decision. Atay is correct. Allah ka Pahino na lang ninyo. Oo, apin na ka. Itawag niya. Kuya, kasi mo partner. Ikaw mo sulod sa basket?
Sige na, kinsa may sa sulod. Sige na, kinsa sa sulod. Si Antoinette. Dili usaha na ka ba? Pag-ingon niya. Open. Open, anak. The basket. Oh, muna na ipagdalagan ninyo, ha? Open the basket. Okay, ready. Okay, ready. Change partner. Sige daw. Sige daw. Open. Go. Sige na. Open the basket, go! Out. Sige. Balik. Sige. Ikaw na. Open. Open the basket, go! Alright. Oh, ada lang. Form 2 line. Sige, dili kay mag longest line ka. Oh. Sige. Two line. Sige. Two line. Tigas dula. Kuha ang sapatos. Magsapatos ka. Sige. Ingat. Pag-ingat ako, magsapatos. Isang sapatos. Sige, arms forward. Sige, arms forward. Sige, taas pa kayo. Apil mama, Inday May. Oy, ayaw na mo palayo. Diri na mo sugod. Liston, kuha na liston sa sapatos. Kuha ang liston. Na para mo taas pag yun. Kuha ang liston, isumpay. Ayuha ninyo mo taas. Ayuha, kumutaas. Ayuha. Oh, taas na kayo ilaw. Taas na kayo sa boys, oh. Taas na kayo sa boys, oh. Taas na kayo. Daog na niyo. Ma'am, daog na, oh. Wait. Makaukas mo sila. Perti taas na kayo. Hala. Ukas na ko sa okasuris dayon na. Sadya ni. Kansing bayi kadi ka ukas. Oh. Tarong boys. Ha? Ayo pa daw. Sige, kay picturean pa.
Picturean. Kansing ko ng kansing girl, so di man kaukas. Ala. Taas ko nila, oh. Kaling, oh. Hukuasan pag-insyudor. Hukasan pa. Inyo pang yung hubuan sudor pagka pataan eh. Gihubuan pag-insyudor. Ala. Sige. Ala. Hukasan. Daog na. Premyo sa boys. Kuya, premyo na ko no. Wala pa ka. Imo medyas. Nabilin. Kinsa na sapatos nabilin, oh. Ka-Charles na, ka-Charles. Kuya. Ay, not a champion! Champion! Ay, unya na lang, girl. Ay, unya dito. Kinsa pa mong ganito? Ito, sige, siyan. Unya ra, arito. Ay, ang boys may nakadaan. Taas kayo ko ng mga pinsan. Taas kayo ko.